First Love Letter, Cebuano Bisaya version. Akong anak, siguro wala ka kaila ka nako, pero ako nakaila gayud kanimo. Nasayod ako kung kanus ka mulingkod o mutindog. Nasayod ako sa tanan mong buhaton. Bisan sa matag buhok sa imong ulo, akong inihap. Kay gihimo ko ikaw sama sa akong panagway. Ug tungod diha kanako, ikaw nabuhi, nabuhat, ug nakabaton og kinabuhi. Kay ikaw man gikan kanako. Nailhan ko na ikaw, samtang anak ka pa, sulod sa kakuangkan sa imong inahan. Gipili ko ikaw sa dihang giplano ko ang pagbuhat sa kalibutan. Dili ikaw usa ka sayo, tungod kay tanan nimong adlaw na hisulat na sa akong libro. Ako nagitakda ang saktong panahon sa imong pagkatawo ug ang dapit nga imong puy-an. Katingalahan o kahibulungan ang pagbuhat kanimo. Ako ang nag-umol kanimo sa sabakan sa imong inahan. O gipakataw ko ikaw sa adlaw sa imong natawhan. Sayop ang ilang pag-aila kanako sa mga taong wala nakaila kung kinsa ako. Dili ako halayo o masukanon, hinuon ako ang hingpit nga pagpamatuod sa gugma. Ang akong pangandoy nga tagbawon ka sa akong gugma, tungod kay ikaw akong anak ug ako ang imong amahan. Ihatag ko kanimo labaw pa sa ikahatag sa imong tawhanong amahan. Kay ako ang hingpit nga amahan. Ang tanan maayong gasa nga imong naangkon gikan sa akong mga kamot. Kay ako ang imong tagahatag uga pagatagbuon ako ang tanan nimong kinahanglan. Ang akong plano alang sa imong kaugmaon kanunay puno ug paglaom. Tungod kay gihigugma ko ikaw sa gugmang walay katapusan. Ang akong hunahuna alang kanimo sama sa karaganon sa bunbun sa baybayon. Ug magmalipayon ako diha kanimo uban sa pag-awit. Dili ako muhunong sa pagbuhat ug maayo diha kanimo.
akong pililhong bahandi. Ang akong pangandoy nga lig-unon ka, tibuok kong kasing-kasing o galag. O gusto na kong ipakita kanimo ang dagko og makahibulungang mga butang. Kung pangitaon mo ako sa bukos mo kasing-kasing, makaplagan mo ako. Paglipay diha kanako og ihatag ko kanimo ang tiguha sa imong kasing-kasing. Tungod kay ako ang naghatag kanimo ni ana nga tinguha, makahimo ako labaw pa sa imong posibleng gihuna-huna. Tungod kay ako ang imong labaw nga magdadasig, ako usab ang imong amahan nga nagadasig kanimo sa tanan nimong mga kagul-anan. Kung ang imong kasing-kasing masulubon, haduol ako kanimo. Sama sa pagkugos sa magbalantay sa karnero, gikugos ko ikaw sulod sa akong kasing-kasing. Usa-unya ka adlaw, akong pahiran ang matagluha sa imong mga mata. Ug akong kuhaon ang tanang sakit nga imong giantos dinhi sa kalibutan. Ako ang imong amahan ug gihigugma ko ikaw sama sa akong paghigugma sa akong anak nga si Jesus. Tungod diha kang Jesus, ang akong gugma na ipakita. Siya ang tukmang hulagway sa akong pagkaako. Miani siya aron ipakita nga ako para kanimo ug dili batok kanimo. Ug sultihan ko ikaw nga wala nako ihapa ang imong mga sala. Si Jesus namatay aron ikaw ug ako mapasig uli. Ang iyang kamatayon mao ang hingpit nga pagpakita sa akong gugma kanimo. Akong gibiyaan ang tanan nakong gihigugma aron maangkon ko ang imong gugma. Kung dawaton mo ang regalo sa akong anak nga si Jesus, gidawat mo usab ako. O wala nagayoy bisan unsa nga makapahimulag kanimo gikan sa akong gugma. Balik na kanako ug mahitabo ang pinakadakong kumbira nga makita sa langit. Ako kanunay ang amahan ug magpabiling amahan.